We give a round of applause to the Lord. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa ato ang tanan. Akong gina-welcome ang tanan sa Golden City Alliance Fellowship. Nang hinaot ko nga karong kahaponon mag-enjoy gayud kita sa pagsimba sa ato ang Dios na at the same time sa pagpakigsandurot sa matag usa sa pag-fellowship nato sa usag-usa. Magsugod kita sa pagduko sa atong ulo ug magampo kita. Salamat o Dios nga ikaw kauban namo karong kahaponon, ikaw gayud ang amo ang Dios nga buhi, amo ang gisimba karon ug ang amo ang gipangayo kanimo o Dios nga tagaan kami nimo ug kaalam nga diin kami makasabot sa imuhang pulong ug amo kining ikinabuhi sa amo ang matag adlaw nga kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Kato di ang mga nagdala og mga first-timers, mga bisita. Ako among gihangyo nga mupabilin kauban sa inyong bisita kay gusto mi makaila kaninyo og ipaila pod namo ang Golden City Alliance Fellowship sa inyuha pagkahuman sa ato ang panimbahon. Okay. Pila ka tuig nga miagi, didto ako sa Zamboanga City, naga-eskwela sa ako ang Bachelors of Theology sa Ebenezer Bible College and Seminary. Samtang nagsakay ako og jeep, gikan sa pueblo or sa syudad, padulong didto sa layong dapit sa Ebenezer, kay layo pa man ang Ebenezer sa syudad mismo sa Zamboanga City. Nakaagi ako og usa ka simbahan nga grabe gayud ka sinaw kay tungod bag-uman na human sa pagpintal ug pag-renovate kining simbahan na. Bisan gipalibutan sila og mga gagmayng mga balay, mga barong-barong, apan ang kini nga simbahan mo stand out gayud kay patsyada man ilahang lugar ug sinaw ug limpyo pagayud kaayo. Unya nainganyo ko, unya nakita nako sa atubangan sa ilahang simbahan, adunay dakong karatula. Nag-ingon ang karatula, mao kini ilahang paagi usab sa pag-imbitar sa mga tao nga musimba sa ilahang simbahan. Kay naa sa Amos kapitulo 4 bersikulo 12. Niingon ang dakong karatula didto sa simbahan, prepare to meet your God. Lami kayo paminawon. Unya, ako samtang gabasa ko sa kining karatula sa iniining simbahana, nag-ingon ko sa akong kaugalingon, mubisita unya ko ani, musimba unya ko sa usa ka adlaw or usa ka Domingo nga moabot, kay basin inig musimba ko niining lugar, ako agayong matagbuan ug ako ang ma-encounter ang buhing Dios. Dili ka ana, i-meet nimo ang Dios nga gabuhat sa kalangitan ug sa kayutaan. Ni padayon ko unya naabot ko sa amo ang eskwelahan, wala ra pud ko naglantaw gyud dayon kung unsa gyud ning Amos kapitulo 4, pero pipila ka mga adlaw naami klase biblical interpretation, unya ang amo ang maestro nakakita pud di ay niining karatula sa Amos kapitulo 4 bersikulo 12. Prepare to meet your God. Niingon siya kanamo, ablihi ang inyuhang Biblia ug basaha ug unsay naa sa sulod sa Amos kapitulo 4. Maula gining nag-eskwela og Bible school apan wala gayud na sangkap sa sakto nga interpretasyon sa Biblia. Nilantaw pod ako sa Amos kapitulo 4 ug nakita nako didto nga kining Amos kapitulo 4 bersikulo di ay kini or kapitulo kini nga diin grabe ka suko, grabe ka aligot-got ang Dios sa Israel. Suko kahayo ang Dios sa Israel kay tungod sa pipilana ka mga panahon nga diin gipakita sa Dios nga ang Israel ang Dios buutan gayud sa Israel ug daghang mga panalangin apan wala gayud na usob ang pagkagahig ulo sa Israel. Dili lang pinaagi sa mga milagro, gipakita na pod sa Dios ang pipila ka mga mga kasuko sa Dios pinaagi sa silot nga ilahang nakita ni adtong panahona og natagamtaman apan
gahi gihapog ulo ang Israel, dili gayud mausob sa ilahang mga gawi. Karon sa bersikulo 14 niingon ang Dios, dili gyud mo mausob Israel, pagbantay mo, muanha ko, prepare to meet your God. So in other words, kini diayng bersikulo sa 4:12, dili di ay ni kana bitawng atoang interpretasyon pagkakita nato ani nga musimba ko aning simbahan na kay ako ang matagamtaman ang panalangin sa Dios kay naaman siya. Kundili musimba ko aning simbahan na makatilaw ko sa silot sa Ginoo kay Amos kapitulo 4:12 man ang gibutang didto sa dakong karatula. Silot di ay ni. Amos kapitulo 4 bersikulo 12. Magbantay-bantay gyud ta unya ako pod samtang pagbasa nako uy murag dili na lang ko musimba kay basin unya inig-abot nako didto imbis panalangin silot na noon ang ako ang madawat. Nanganong giistorya man ko ning istorya kining ako ang experience. Duha ka buok gusto nako ipasabot. Una, importante gayud nga kining mga bersikulo nga ato ang makitaan sa Facebook. Dili nato kuhaon diretso. Unya ato ang i-apply dayon nato sa atoong kaugalingon nga wala nato nahibaluan ang tibuok istorya kung asa gagikan kanang bersikuloha. Daghan kaayo kana sa nga madunggan nato sa TV, makita nato sa social media, bisan madunggan nato sa mga wali. Kinahanglan gayud ang pagsusi sa Biblia. Importante kayo para dili kita mailad. Ikaduha nga butang nga gusto nako nga ipasabot kanato ug mao kini ang ato ang pag-iistoryahan karong kahaponon kay kining area sa kanang pagsilot sa Dios. Kanang ang Dios hustisya, ang Dios musilot gayud. Atuan ang istoryahan kay murag maumang gud ni ang karakter sa Dios nga kung pwede lang, dili na nato istoryahan. Niadtong Biyernes nga miagi, aduna kami evangelistic seminar, training in preparation unta sa karon nga kadtong medical mission. Pero murag na postpone man ang atuang medical mission, didto na ta sa Nobyembre 10. Nobyembre 10 ang atuang medical mission, dala na lang pod announcement. So naa kami evangelistic training o naami gipangutana, duha ka pangutana. Una, unsa man ang mga butang nga importante kaayo para atuang kumpleto ang atuang pagwali sa gospel nga kung mawala gani ning mga butanga dili na siya gospel. Ambot og unsay tawag na nimo ana kay importante essential man kining mga elements para masulti nato nga mauni ang gospel ni Ginoong Hesus. Daghan og mitry og sulti og mga suggestions. Una niingon sila nga dapat naa diha kay kanang kabahin sa tawo. Unsa man di ay ang tawo? Ang tawo makasasala ug dili niya pwede luwason ang iyang kaugalingon. Check, okay kaayo. Ikaduha, naa na po'y nisulti nga dapat naa kung kinsa ang Dios. Ang Dios mahigugmaon, apan dili lang mahigugmaon, hustisya usab siya nga musilot siya sa tawo nga makasasala. Check, importante kayo na nga naagyud kana. Sa gospel, ilabi na og muwali kita sa kinsa may atuang walihan about sa gospel. Ikatulo, dapat naa si Jesus Christ. Kay si Jesus Christ mauman ang only solusyon ni ining problema sa tao nga pinaagi kaniya matagamtaman nato ang kinabuhing walay katapusan. Through Jesus and Jesus alone and nothing else. Dili pinaagi sa gawi kundili sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Check. Ikatulo, importante kayo. Ikaupat, ang area of ang imuhang pagtuo, imong response sa kining maayong balita nga imong nadungog. Nga dapat in response to that, aduna kay pagtuo, kay diha lamang sa pagtuo nimo madawat ang kining panalangin sa kaluwasan diha kang Ginoong Hesus. Check, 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 check. Importante kaayo og
aduna gayoy murag sa sugod pa lang kabalo na gyud ko nga kadaghanan sa mga naa sa training nakahibalo gayod about the gospel. Pero ang sunod nga pangutana kay ingon ani, unsa man kung ikaw gawali sa gospel, unsa man niining mga elemento nga ganahan kaayo ka muwali nga pwede nga bisag mahurot ang usa ka oras diri lang gyud ka perminti magawali. Ug unsa pod kadtong elemento niining mga importante kaayo nga butang sa gospel nga ug pwede dili na lang or dalion na lang nimo og pagwali. Ningon ang usa nga lami kaayo iwali pastor kanang gugma bitaw sa Ginoo, no? Unya aduna siya'y plano nga patsada sa imong kinabuhi. Bisan pag mahurot ang duha ka oras og wali ni ana, lami gyud kaayo na paminawon. Tinuod na siya, unya diha gyud ta ganahan kaayo muwali kabahin sa Dios. Unsa man pod kadtong ug pwede lang dalion lang nato og istorya para dili kaayo masamok ang ato ang giwalihan. Niingon pod ang usa, kanang in the area gyud kanang tawo nga makasasala. Liman ka og gawali ka gospel unya ingnon nimo ang tawo nga makasasala ka, no? Unya samot pagyud kining pagkahustisya sa Dios. Ang Dios hustisya nga musilot gayud siya sa sala. Pwede dalion lang na nga ugwali kay murag masakitan unya ang ato ang giwalihan. Na importante kayo ni because you cannot separate God. Dili nimo pwede ibutang og lain-laing mga compartment or sudlanan ang Dios nga didto lang ka moadto sa Dios ay kinilang nga gugma lang ang ako ang tuhuan about sa Dios. Dili kining iyahang pagkahustisya kay usa man kana mauman kana ang Dios. Karong kahaponon ato kining pagahisgutan kay importante kaayo ni ilabi na gayud sa ato ang pagkailakang Ginoong Hesus. Ug ato ang gibutangan og titulo ang ato ang pagwali karon nga ang hustisya ni Jesus. Palihog ko ablihi ang inyuhang Biblia sa Mateo kapitulo 11, 20 hantod sa 24. Niining tungura na human na og pagwali si Ginoong Hesus kabahin kay Juan Bautista. Kadtong miaging Domingo nagwali si Pastor Joe kabahin sa kay Juan Bautista nga siya gayud hilabihan ka bantugan apan ikaw ug ako, mas bantugan pa kaniya diha sa gingharian sa Dios tungod kay nahimo naman kitang parte sa gingharian sa Dios. Nahuman si Jesus ug istorya ni adto karon sa bersikulo 20 niingon si Jesus. Unya misugod siya sa pagsaway sa mga lungsod diin nangahimo ang kadaghanan sa iyahang mga milagro. Tungod kay kini sila wala man naghinulsol. So naay gipang tunglo si Jesus, naay gipang badlong si Jesus, ug gisaway si Jesus nga mga syudad. Ug makabasa kita sa libro ni Juan, nisulti si Juan nga ang kanang gisulat nga mga milagro diha sa ato ang Biblia. Gamay ra kaayo na ikumpara sa tanan gayud nga nabuhat nga milagro ni Jesus. Kay matud pa ni Juan nga kung ibutang ko nung tong tanan nga milagro ni Jesus sa tanang libro dinhis kalibutan dili pa maigo. Mo nay ingon ni Juan. In other words, daghan jud kay gibuhat nga milagro si Jesus. Dili siguro maihap sa ato ang mga kamot, isagol pang tanan nga mga kamot nato dinhi sa simbahan. Daghan kaayo. Apan gitunglo or gisaway kini niyang mga lungsod, makita nato ni og kinsa ni silang lungsura. Kay wala man sila maghinulsol. Unsay giingon una gayud ni Jesus? Niingon si Jesus, alaot ikaw. Or kining mga tulo ka syudad, alaot kamo. Na kining pulong nga alaot diha sa Griego, timing yun kaayo ni kay hapit na raba ang All Souls Day o All Saints Day. Pwede actually ni siya i-convert nga sa pulong nga horror. No? Horror kaninyo. Mao na giingon ni Jesus. Horror kaninyo kamong mga lungsura. In other words, naay dakong hilabihan ka, dako nga disaster nga moabot kaninyo, pagbantay lang mo. Murag tunglo ba? Gitunglo ni Jesus kining tulo ka mga
syudad. Nakita gani mismo no ug makadungog kita ug naay tawo nga motunglo kanato unsa ba nay iyang isulti mahadlok na gani kita. Kini pakaron si Jesus maoy nagtunglo niining mga syudara. Alaot ikaw horror kanimo naay mo abot nga dakong kalamidad kaninyo. Sigurado na niingon si Jesus. Kinsa man kining mga syudara atong lantawon. Bersikulo 21. Una, niingon si Jesus, alaot ikaw Corazin ug alaot ikaw Bethsaida. Duha ka lugar. Kay kun ang mga milagro nga nangahimo diha kaninyo, didto pa himuon sa Tiro ug Sidon, dugay ra unta silang naghinulsol nga managsulob og sako ug managlubog og mga abo. Alaot ang lugar sa Corazin ug Bethsaida kay daghang nahitabo nga milagro didto apan wala gayoy bisag siguro usa nga naghinulsol sa sala nga ilahang nabuhat bisan paman luyo sa daghang milagro. Kung sa Sidon kuno to nahitabo sa Tiro ug sa Sidon, dugay ra silang naghinulsol sa ilang sala. Na atong ikumpara kining Corazin ug Bethsaida niining duha pod ka lugar nga Tiro ug Sidon. Ang Corazin ug Bethsaida anaa kana sa north of Galilee. Kining duha ka lugar silingan ra na sila. Unya nahibaluan nato nga in the early ministry of the Lord Jesus Christ, iya maning headquarters ang Galilea. Usa ni siya ka siguro barangay ni adtong lugara, duha sa mga barangay didto sa Galilee, ang Corazin ug Bethsaida. Naana diha pwede na ninyo picturean. Corazin duol-duol siya sa Capernaum, unya makita nato na unya. Ang Bethsaida usab gitawag siya nga house of fish. Ang bait sa Hebrew kay balay. Bethsaida is a house of fish. Duol ra pud na, silingan na silang duha. Ug mulantaw ka sa Old Testament, wala gyud kay mabasa kabahin aning duha ka lugar. Probably ang Bethsaida na mention kas alang. Pero wala gyud kay makita kabahin og unsa gyud ning lugara, malipayon ba ning lugara or puno ba kini sa mga dautan? Wala gayud. In other words, chill ra ni siyang lugara. Siguro ug moadto ka didto, makita kag mga tawo nga mangisda, simple ra gayud ang kinabuhi niining lugara to a point nga wala gyud siya nahimong dakoy or naay dakong panghitabo sa Old Testament. Apan ang lugar sa Tiro ug sa Sidon lahi kumpara sa Corazin ug Bethsaida. Pero niingon si Jesus, alaot ikaw Corazin ug Bethsaida kumpara sa Tiro ug sa Sidon. Na unsa man pod kining Tiro ug Sidon, Tyre and Sidon. Mao kini siya ang mga lugar nga naa sa coastline of Israel. Kung naa diring dapita ang Corazin ug Bethsaida, ang Sidon ug Tiro dinhi na dapit sa dagat Mediterranean Sea. Unya kini nga lugar ug lantawon nimo ang tibuok sa Old Testament, daghang mga propeta, no? Gasigig tunglo ni ining lugar tungod kay sila grabe gayud ka dautan, grabe gayud ka yawanon ang ilahang mga ginabuhat, grabe og ang ilahang rebellion diha sa Dios, ug grabe ang ilahang pagampo sa mga Diyos nga gibuhat didtong lugara. Maunang pwede na ninyo picturean ug lantawon na ninyong mga bersikulo inigabot ninyo sa balay. Tunglo kini sa mga propeta kabahin sa Tiro ug sa Sidon. Daghag gipangbuhat ang Tiro ug Sidon nga nasuko gayud ang Dios ug ang mga propeta apan ang tinubdan gyud niining tanan kay kining estatwaha nga ginganlan og si Baal. Kay didto diay sa Tiro ug sa Sidon maoy original nga naimbento kining Dios nga si Baal. Is the original seat of the service of Baal. Kinsa man kini si Baal? Si Baal matud pa sa mga Canaanites. Si Baal maoy Dios sa kana bitawng maburos. Pwede ang tawo or pwede pod ang mga animals. So murag
maayo kayo ni si Baal kung aduna kay daghang mga baboyan, kay mauman siya ay matod pa nila, muhatag og daghang anak sa imuhang inahin, sa imuhang baboy. So, mauni siya nga Dios, dili lang sa mga animals ug mga tawo, bisan pa sa agriculture. Si Baal kuno maoy mutubag sa mga farms nimo nga daghan, unya daghan ka og ani tungod sa ulan nga iyang gihatag. Ug matod pa nila, ang ulan kuno similya kuno na ni Baal. Na ug maligo kag ulan, naligo kas similya ni Baal, matod pa nila. No? Di na ka maligog ulan. Pero mao kana ang gisulti sa mga gatuon ni Baal. Unya niadtong panahon na makahinumdum ta nga ang promesa sa Dios sa Israel kay dadon ko kamo sa usa ka lugar nga daghan kaayo og gatas flowing with milk and honey, the promised land. Gidala sa Dios ang Israel didto sa hill country of Jerusalem, sa Judah, didtong dapita. Wala gayod na conquer ang didto sa coastline kung asa ang Tiro ug Sidon, mao kadto ang sala sa Israelita. Kay wala nila gikangker, kay nahadlok sila didto sa coastline. Maunang didto sila gapuyo sa bukid-bukid. Apan, naghuna-huna ang mga tao tungod kay promised land lagi, a land of milk and honey, abundansya gyud kaayo sa pagkaon. Wala sila kabalo nga ang kini di ay land of milk and honey, nagadepende di ay gihapon kini sa grasya sa Dios kung paabton ang ulan. Kay makahinumdum ta duol sa Jerusalem didto ang usa ka desert nga diin asa si Kristo nag-spend og 40 days and 40 nights. So kung walay ulan, murag disyerto kining tanan. Maunang kining si Baal, sikat kaayo ni siya sa mga Israelita. Kay naa sila sa bukid, galantaw sila didto sa coastline, aduna didto'y mga nasod nga daghan kay pagkaon. Kinsa man na ang ilahang Ginoo, nganong daghan man sila pagkaon, kita diri wala man tay ulan. Kay gadepende lagi sila sa grasya sa Dios. Pero pag muulan usab, abundansya pod kaayo ang Israel. Sumansang wala man ang Dios, si Yahweh, pwede na to kuhaon na lang kini si Baal. Maunang daghang lugar sa Israel ni adtong panahon na nga ginganlan nila og Baal, Baal Peor, Baal Hermon ug uban pang mga lugar kay sikat man ni si Baal maumay mopadaghan sa ilahang mga pagkaon. In fact, sa panahon ni King Ahab, nahimong ni sikat pagayod si Baal sa northern kingdom. Kay nakaminyo man si King Ahab ni Jezebel. Kay numdum tang Jezebel, katong si Rina. Dili to siya si Rina ha. Si Jezebel nga kadtong nangaway ni Elijah nga pag nisturya siya og tunglo kay Elijah, gakurog sa kahadlok si Elijah. Apan mautong panahon na nga si Elijah ga nakigkontra og ginatusan ka mga pari ni Jezebel nga gasimba kay Baal. Kay si Jezebel taga Tiro man siya. So ingon ani kasuko ang Dios sa Tiro ug Sidon ug sa tibuok Old Testament daghan kayog tunglo kabahin sa Tiro ug sa Sidon. In fact, sa Ezekiel 26:7, tungod sa kasuko sa Dios, gipadala niya ang usa ka panag-an kay propetang Ezekiel ug niingon si Ezekiel nga magdala og usa ka tawo gikan sa amihanan nga ang ngalan kay si Nabucodonosor. So Nebukadnezar na si lisod kayo istoryahon. Si Nebukadnezar nga hari sa Babylonia ug siya gayod maoy magdala og linibo ka mga armies, kusgan kaayo, maoy mupildi sa Tiro ug sa Sidon. Ug tinuod man, in the year 500 BC, ang Tyre was sacked. Gikanker ni King Nebuchadnezzar, isip katumanan sa tunglo ug silot sa Dios kanila. Wala lang kadto na human ni adtong panahon na. In the year 300 BC,
niabot pagayod si Alexander the Great. Unya nahibaluan nato si Alexander the Great, when he conquers a place, paspas kay na siya. Maunang hapit na niya nahurot og conquer ang tibuok kalibutan. Batanon pa siya, paspas kaayo. Apan natanggong siya og dugay sa Tiro. Kay ang Tiro hilabihan man katsada ang ilahang defense. Natural nga depensa sa ilahang lugar kay naaman mura man sila gamay nga island. So lisod kaayo pag-atake ni Alexander the Great. Nasuko og maayo si Alexander the Great nganong dugay man ko kalusot ni aning lugar. For 8 months si Alexander the Great camp didto dapita sa palibot sa Tiro to a point nga gusto niya putlon ang ilahang supply nga 8 ka bulan didto magutom gyud tong naa sa Tiro. Unya niadtong 8 ka bulan gahinay-hinay og buhat og kanang bridge gikan sa kaning dakong island padulong dito sa gamay nga island sa Tiro para makaatake ang ilahang mga soldiers. Tuod man na-conquer ni Alexander the Great ang Tiro. Unya sa hilabihan sa iyang kasuko, iyang gipamatay 8,000, 8,000 people during that day, Alexander the Great killed. Usapod kato sa katumanan sa Dios sa iyahang pagtunglo sa Tiro, pinaagi niining tawhana nga si Alexander the Great. And for Sidon, it was King Artaxerxes of Persia, maoy gigamit sa Dios isip iyahang kamot sa paghusga niining lugara. So hilabihan ka, evil, dautan kining mga lugara. Apan unsay giingon ni Jesus, kabahin sa Corazin og Bethsaida. Niingon si Jesus, apan sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom, arang-arang pa unya, alang sa Tiro og sa Sidon ang mahitabo kaysa kaninyo. Tanan nga gi-eksperyensya nga pagsilot sa Tiro og sa Sidon niadtong panahon na, ug bisan pa sa umaabot pa nga pagsilot inigbalit ni Ginoong Hesus. Niingon si Ginoong Hesus, wala ka na ikakumpara sa unsa man nga silot nga akong idala kaninyo, Corazin ug Bethsaida. Many times, we hear people saying, don't judge me. Kay kung naa si Jesus, dili ko niya i-judge. Kay si Jesus love. Si Jesus compassionate, maluluyon. Dili siya mutunglo. Ayaw gyud ka mugtuon ni ana. Kay ug makita ninyo diri sa sinultian ni Jesus, hilabihan kasuko si Jesus niining lugara. Kay nakakita sila sa gahom sa Dios. Milagro ni Ginoong Jesus, unya wala gayud naghinulsol. Kahinumdum mo og kinsa nga mga tawo pareho niini sa Old Testament. Ang Israel. Nakakita kapila gayud sa hilabihan ka milagrosong gawi sa Dios. Gikan sa pagtunga dito sa tubig dito sa dagat nga sila naka-cross. Pirti gihapon ka reklamador, walay pagtuo nga nasuko og maayo ang Dios, niingon siya nga ako aning pamatyon tanang tawhana ug magsugod ako og kanang katawhan ako gikan aning batuha. Abi nila nga kinahanglan gayud sila sa Dios. Pwede raman sila pamatyon sa Dios, may gani tuwa si Moises. Ug niingon si Moises, ayaw intawon o Dios, unsa nalay madungog sa mga kanasyunan kabahin kanimo nga imuhang gidala kining Israel niining lugara aron pamatyon. Pero dili lang pud na ang Israel. Usahay kita hilabihan pud ta kagahi ug ulo. I hope as you are listening to this, makita ninyo nga si Ginoong Hesus tinuod man nga mahigugmaon siya. Puno siya sa kaluoy, puno siya sa grasya. Apan si Jesus kauban pod ni ana kay siya hustisya. Kung adunay sala
dili gyud na palapason ni Jesus, aduna gyud nay bayad nga silot. Mao kini ang nahitabo sa Chorazin ug sa Bethsaida, mahitabo kanila. Wala lang dito ni padayon si Jesus, ug ikaw Capernaum, mao kini ang ikatulo nga syudad. Chorazin, Bethsaida, Capernaum, ug mubasa ka niining pulong ni Jesus sa 23, makita nimo ug unsa gayud kaaligot-got si Jesus. Ang iyahang kasuko nga murag nahimo na siyang sarcastic sa iyahang mga pinulungan. Niingon si Jesus, ikaw Capernaum, igatuboy ka ba diha sa kalangitan? Murag niingon si Jesus, abi nimo malangit ka, Capernaum? Ug abi nimo inigabot nimo sa langit, ibayaw pagayod ikaw, Capernaum. Pikat nimo Capernaum, kay dili ka makaadto sa langit, ikaw hinuon igaunlod didto sa patay, sa mga patay, lugar sa mga patay, sa Hades. You see how angry Jesus is when it comes to sin. Samot pagyud kung dili ikaw maghinulsol na enjoy ka anang imong pagpagkasala. Niingon si Jesus, kay kun ang mga milagro nga nangahimo diha kanimo, didto pa himua sa Sodoma, na napoy laing lugar. Capernaum ug Sodoma, magalungtad paunta kini, hangtod niining mga adlaw karon, tungod kay ang Sodoma, maghinulsol man kung makakita sila sa ingon ato pod kadaghan nga milagro ni Jesus. Nakinsa man kining Capernaum, silingan ra gihapon ni sila sa Chorazin ug sa Bethsaida. Diha gihapon ang headquarters ni Jesus sa early days of his ministry. Didto nimo makita ang anak sa centurion, Roman soldier nga giayo ni Jesus. Dihang lugara nakita pod nimo si Mateo nga galingkod didto sa iyahang lamisa nga siya nagkolek og mga buhis sa mga tawo. Niingon si Jesus kaniya, Mateo, tindog, unya biyai ka na, ug follow me. Uban ka kanako, ug gibiyaan tanan ni Mateo didto kadto sa Capernaum. Capernaum has a good kanang mga gisulat kabahin kaniya diha sa New Testament. Wala gayud siya na mention nga lugar nga diin puno sa kadautan. Apan, kung imuha siyang ikumpara sa Sodom, layo ra gyud kaayo. Gikan sa Capernaum mo travel ikaw hantod sa south, makakita ka aning lugara, no? Gitawag siya og Sodom ug ang iyang silingan kay ang Gomora. Sodom and Gomora. Makahinumdom kita niining lugara sa Old Testament. Ug basahon nimo sa Old Testament, wala gayoy bisag usa lamang ka bersikulo nga naghatag og maayong pag-istorya kabahin sa Sodom. Ang Sodom kay usa ka lugar nga diin ang mga daotang mga panultihon or mga daotang mga ginaistorya kabahin niining lugar, grabe gayud. Wala gyoy maayo nga maistorya sa Sodom ug Gomora. Hinumdum ta sa libro ni Genesis, dinhing dapita nagpuyo si Lot. Mauning lugar nga ginaselebrar ang pag-rebellion sa Dios. A place where the rebellion of God is celebrated. A place where they are full of idolatry. Puno kaayo sila sa pagsimba ug mga Dios-Dios sa ilang kasing-kasing nga makita kini sa ilang gawi, pinaagi sa homosexual lifestyle. Lalaki sa lalaki, babayi sa babayi. Dili lang kana, niabot pagayod og pedophilia. Kahinumdum ka nga gi-offer ni Lot ang iyahang mga anak. Wala pagayod sila na satisfied between homosexual acts and pedophilia nga acts kanang gamay bitawng bata. Makighilawas ka og gamayng bata. Mao na siya pedophilia. Dili lang kana,
gusto pagyud sila makighilawas sa mga anghel nga gipadala ni sa Dios kang Lot. So sa Henesis ni ana si Lot, ako na lang anak, ayaw hilabti ning mga anghel nga gipadala sa Dios. Grabe kadautan ug evil nga lugar. To a point that God had to punish Sodom and Gomorrah with brimstone and fire. Naugdaw gayud kining mga lugara nga hantod karon wala nagyoy gapuyo niya ng lugara, puno na siya og brimstone kanang lugara. Unya ang asawa pagayod ni Lot kay nilingi pagayod, no? Paglingi kay nahimo pong bato. Kay usahay ra bagyod kita pud mismo ganahan pud ta mulingi sa kadtong kinabuhi nato sa una. But this is what God is when it comes to His judgment over Sodom and Gomorrah. Pero unsay giingon ni Jesus? Makita po di ay nato diri ang bersikulo nga tungod sa pagkapuno og idolatry sa kasing-kasing sa Sodom, nahimo silang mga tao nga puno sa mga arugante nga tao, mga way pakialam nga mga tao, unya abundansya sila apan wala sila nagtabang sa mga pobre ug mga gikinahanglanon. Suko kaayo ang Dios kanila. Apan unsa may gisulti sa Dios kabahin sa Capernaum ug sa Sodom? Niingon si Jesus, versikulo 24, apan ingnon ko kamo nga sa adlaw sa hukom arang-arang pakadtong mga nahitabo sa Sodom, sukad sa una nga naka-eksperyensya sila og pag-ulan og brimstone and fire. Arang-arang pa nga bisan sa pagbalik ni Ginoong Hesus, muabalik siya nga muhukom usab sa Sodom tungod sa ilahang gibuhat nga sala. Mas arang-arang pa na kaysa sa inyuhang maeksperiensyahan Capernaum. You see the kind of hatred that Jesus has over people who do not repent. Kining mga tao nga dili maghinulsol, naga-enjoy manggod kini sila sa sala nga ilang ginabuhat. Nganuman, atong balikon sa bersikulo 20. Gitunglo ni Jesus kining mga lugara, Corazin, Bethsaida o Capernaum, kay sila naka-eksperyensya sa daghang milagro sa Dios. Apan, wala man naghinulsol. Unsa man kining paghinulsol, pwede ra ba nga moingon ka sa imong una-una nga, sorry Lord, di na nako to buhaton lagi. Na ang pulong sa repentance in the Greek word is the Greek word metanoia. It's literally a change of mind. Mausob ang imuhang panghuna-huna. But the way the apostles and the writers of the Bible, mugamit sila aning pulong nga metanoia, dili lang ni sila pag-usab sa huna-huna. Pag-usab-usab kini sa kasing-kasing. No? Adunay usa ka butang nga sa una nag-enjoy gayud ka pagbuhat. Walay konsensya nga moabot sa imong kasing-kasing. Total man nadato man ko aning akong gibuhat or ni paspas man ang ako ang promotion aning akong gibuhat. Enjoy ni. Apan sa grasya sa Dios, nakita nimo nga ikaw gayud makasasala, imuha ka ng gibiyaan. Adunay a change of mindset nga gibiyaan ka na nimo. Unya dili lang sa huna-huna, apil imuhang kasing-kasing nausob nga sa una naga-enjoy ka niini karon kay murag giluod na ka. Nganong gibuhat man ko to sa una? Nganong gibuhat man ko to sa una? Manimbawt imong balhibo, dili na nimo gusto balikon sa pagbuhat. Ug dili lang sa huna-huna ug kasing-kasing, there is also a change of lifestyle nga to a point nga mutuyok gayud ka gikan sa sala ug mutuyok ka kang Ginoong Hesus nga maulamay makahatag kanimo og tinuod nga pagkamatarong righteousness. There are two kinds of repentance. Ang usa ka klase sa hinulsol kay kanang hinulsol nga padulong sa kaluwasan. Mao kadto.
nga kana bitawng kabalo ka nga makasasala ka, dili tungod kay nakabuhat ikaw og sala, kundili matud pa ni David, nga gikan sa paghimugso nako sa tiyan sa akong inahan, makasasala nako. In other words, this is a belief nga nakabuhat akog sala tungod kay makasasala ko. Sa kinasuluran sa ako ang kasing-kasing, sa kinasuluran sa ako ang kalag, sala ang naghari. And this is the kind of repentance nga kanang dili gyud nimo kaya luwason imong kaugalingon. Nagbangutan ka kay kabalo ka nga dili nimo maluwas ang imuhang kaugalingon. And there's nowhere else to turn to but to the Lord Jesus Christ. Ug si Ginoong Hesus mao'y makahatag kanimo og kaluwasan. Mao kini ang gipangita ni Ginoong Hesus sa Corazin, Bethsaida ug sa Capernaum. Ang ikaduha klase nga repentance or paghinulsol kay kining hinulsol nga padulong sa imuhang pagkahamtong ug pagkasuod diha sa Dios. Dili nimo mabuhat kung wala nimo maktagamtaman ang number 1, ang kaluwasan. Matud pa sa 1 Juan, nag-ingon dito, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins. Ang pulong dito nga confess is in the present tense. Sa mga English major din present tense ang confess. It's actually a thing that you do permanente, balik-balikon. It's a lifestyle of confession. And this is for those nga kadtong anak na sa Dios, naka-eksperyensya na sa kaluwasan, apan tungod kay makasala gihapon kita, adunay daghang panahon nga maguol ang balaang espiritu sa atoang sala. We confess to the Lord so that we will grow and we will not do that sin anymore kay tungod gusto kita nga masuod pagayod kang Ginoong Hesus. But what Jesus was talking about to Corazin, Bethsaida ug Capernaum kay kining number 1, paghinulsol padulong sa kaluwasan. Karong si Manaha, there are duha ka batanon ang niduol sa akoa og nakig-istorya kabahin sa ilahang dakong problema. And their problem is pornography and masturbation. They are very active young people. Pero ni duol sila kanako tungod sa real nga problema of pornography and masturbation. For some of you, sa panahon nga ikaw stressful kaayo ug ganahan ka mo pahulay after a long day, you give yourself a reward. Some of you would go for a vacation, maligog dagat, maligog swimming pool. Some of you would buy kape. Di na lang ko musulti og brand. Katong mahalon gayod kay para inyuhang reward sa inyuhang kaugalingon ug mag-online shopping or unsa pa. But there are people nga labi nang kadtong addicted of pornography nga when they would go home after a long day of stress, they would go and watch pornography as a reward for themselves. Grabe ka gapos sa sala. They enjoy it. Pero akong giingnan kining duha ka tawo or batanon nga, it's a good thing that you told this to me. It tells me, nakakita ko og gamay nga bunga nga gusto ka nga maka-overcome ni ini nga sala. Because you told this, you said this to me. Dili ni siya sayon, but I see a ray of hope kay ni-confess man ikaw sa imuhang sala. But I believe there are a lot of us here. Musimba din sa GCAF. Apan nakagapos sa sala. And we are afraid to tell it. Dili na to gusto isulti kining mga sala kay nag-enjoy man kita. We enjoy doing this sin. Some of us maugod ni nakapadato nako nga sala. We enjoy this kind of sin.
Maugod kini mao nang paspas kayo ang ako ang pagtubo diha sa ako ang promotion sa trabaho. Because I enjoy this sin. I want to tell you, and I tell you, dapat mahadlok ka. Because Jesus is not only the God who loves you, the God who is compassionate to you. Apan kung nag-enjoy ka ng sala, niingon si Jesus, alaot ikaw, pareho sa Corazin. And you will experience ang pagsilot sa Dios nga mas hilabihan pa sa Sodom, hilabihan pa sa Tiro ug sa Sidon. Because Jesus is just and He will punish. I want us to remember this. Hinumduman nato ni. Kung ikaw nag-enjoy sa imuhang sala ug wala ikay kasing-kasing sa paghinulsol sa imong mga sala, mudala kini og walay pugong usab nga silot sa imong kinabuhi. Karon ug sa umaabot pa nga pagsilot ni Ginoong Hesus sa iyang pagbalik. Many of us would say nga, ay salamat sa Ginoo, gitagaan ko niya og bag-o nga cellphone. Mahal gyud ni siya pero gihatag sa Dios kini nga cellphone. Apan kanang cellphone nga imuhang gipasalamatan ang Dios, maura pod di ay kana ang source nga diin ikaw makasala. Kay daghan kag gipangsulod diha nga dili maayo nga panlantawon. Or daghan kang gipangsulti sa imuhang social media nga gatunglo ka og laing tawo. Isn't that sad? Pasalamat ka sa Dios sa iyang panalangin. Apan kanang panalangin nga giingon nimo nga gikan sa Dios, maura day imo nang imong ginagamit sa pagpakasala and you enjoy it. Jesus says, alaot ka, maka-eksperyensya ikaw og silot tunglo kini. Ingon ni Jesus. But as long as you and I are alive, as long as buhi ka ug buhi ako, aduna kitay paglaom nga dili gayud mapugnan sa unsamang mga tao. Nganuman, because if you see here, si Jesus, grabe ang iyang pagkaaligot-got ug pagkasuko niining mga lugar. Tungod kay sila nagpakasala ug dili sila maghinulsol. Kabalo ba mo nga dili lang ang alaot mao ang Corazin, Bethsaida ug Capernaum, ang tanang mga kanasyonan alaot. Bisag ikaw ug ako alaot kay kita puno man sa sala. And God is so angry at us. The wrath of God is upon us. But Jesus did not stop there. Years after he said Matthew 11, niadto siya sa usa ka lugar sa Calvary. Gipas-an niya ang iyahang krus. Ug didto sa cross sa Kalbaryo, namatay si Ginoong Hesus ug ang tanang kasuko sa Dios gibutang kang Ginoong Hesus. Imbes unta nga ikaw maoy padulngan sa tanang kaaligot-got sa Dios, didto gihatag kang Ginoong Hesus, iyahang gipas-an. Tanan nga kasuko sa Dios ug didto lamang kang Ginoong Hesus nawala ang kaaligot-got sa Dios. The wrath of God was appeased. And this is the very thing that the Lord Jesus did. Mao kanay fuel nga maunang makaistorya kita nga I am for the nations. Kay nga naman, naaman kitay mensahe. Naa kitay mensahe para sa mga kanasyonan nga dili na sila maka-eksperyensya sa silot sa Dios. Kay tungod kang Ginoong Hesus, adu naman ang kapasayloan sa sala. Diha kang Hesus, nawala naman tong kaaligot-got sa Dios kanato. Naa naman kaniya. Iyahang gilubong kauban dito sa grave. Pero nabanhaw si Jesus, nabilin ang kaaligot-got sa Dios. Ang sala nimo na ug nako nabilin kung ikaw maka-eksperyensya gayud sa iyahang pagpasaylo, pinaagi sa grasya sa paghinulsol ug ato ang pagtuo kang Ginoong Hesus. And this is the message that we bring to the nations.
Maunang ga-celebrar kita og missions emphasis because we have a message that there is hope in the Lord Jesus Christ. Nga bisan unsa man na ka aligot-got ang Dios sa sala apan tungod kang Ginoong Hesus, gitagaan kita og kining ginatawag nga adoption. Matud pa ni J.I. Packer, ingon siya, usa ka maayo nga magsusulat. Adoption is the highest privilege of the gospel. Ang traitor, ikaw ug ako, is forgiven. Brought in for supper, giimbitar sa usa ka panihapon. Very close nga panihapon kauban ang amahan. And we are given the family name. John 1:16, for those who believe in Him, He has given us the right to become children of God by virtue of adoption. Ang kriminal, ang rebelde, ang traidor, nahimong anak. That's by virtue of the Lord Jesus Christ. As long as you are alive, adunay paglaom igsuon. Ug ang ako ang pag-ampo nga karon mulihok ang balaang espiritu. Nga kung kinsa ka man nga naga-enjoy anang salaa nga imuhang ginabuhat, that the Holy Spirit will break your heart. Ug makita nimo ka unsa ka makasasala. Ug gakinahanglan ikaw ug manluluwas nga si Ginoong Hesus ug wala nay lain pa. That's my prayer for you. Kay if there is no repentance, sigurado gyud ko, alaot gyud ka kung walay paghinulsol. Let me end in a word of prayer. Atong iduko ang atoang ulo. Ug tagaan ta mo og panahon nga muhuno-huna sa inyong kinabuhi. Siguro sa daghan ng panahon, ikaw nagasulti balik-balik nga ikaw naluwas na. Adunay pitsa pa ni adtong tuiga ikaw naluwas. Apan, kung wala gayud ikay makita sa imong kaugalingon nga kausaban, dala sa paghinulsol nimo sa imuhang sala. If you are here and you are still enjoying the sin of pornography and masturbation, kung ikaw ni anhi, unya naga-enjoy ikaw gihapon sa imuhang mga binuhatan sa pagdaot sa ubang tawo para ikaw lamang musikat. Sa imuhang negosyo, daghan na kag tawo nga gitumban, gibiay-biay o giilad. And if you are not feeling any remorse for it, I want to tell you, ikaw anaa sa kasuko sa Dios ug maka-eksperyensya gyud ka sa silot sa Ginoo. Dili man karon pero sigurado ka na sa pagbalik ni Jesus, maulawan gyud ka. But I say that there is still hope in the Lord Jesus Christ. Naapa ang kapasayloan sa Dios gi-offer kanimo karon. Maybe you are saying, okay naman ko, gidawat naman ako si Jesus, but unless there is a change of life, then wala gayoy katuo o katinuoran ang imuhang pagtuo. Maybe you are just kanang fooling yourself. Wala gyud di ay ka nabag-o sa balaang espiritu. But there is still hope. And let me pray this. Heavenly Father, I pray that your Holy Spirit will come. Lord, hikapa o Dios ang kasing-kasing sa mga tawo karon nga nagpaubos diha sa imong atubangan. I don't know what they are feeling right now. Pero kadtong aduna gayoy tinuod nga pagkasubo tungod sa sala nga naa sa ilang kinabuhi. O Dios, I pray that you would visit them. O Holy Spirit, work in the lives of these people
nga gusto maghinulsol sa ilahang sala. And I pray that you would open up the gates of the blessing of Jesus Christ. Nga Lord, maka-eksperyensya sila sa kaluwasan ni Jesus. Pasaylua kami, O Dios, kay kami gayod makasasala nga mga tao. Nagkinahanglan kami sa imuhang kaluwasan. And I pray that this would be real this time. Pinaagi sa balaang spirito nga mulihok sa matag usa kanamo. Cause our spirit to become alive this afternoon by virtue of the Lord Jesus Christ ug sa tanan niyang gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo. And may we forever glorify the name of Jesus Christ. And we will forever be for the nations tungod in the first place naka-eksperyensya kami sa kaluwasan ni Ginoong Hesus. Ug kaniya lamang ang tanang dungog ug himaya. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen.